Maria, karon kay man na magkaog kaligo. Laag na pud ha. Naglagot ba ako nimo gahapon? Alas 2 na lang wa pa jud ka ni uli uban ni udto. Kung nagtago-tago pa mo sa mangga, ug wala ko sultiin ni Dudong Pawiks, dili ko makabantay. Linga kay kasi imong dula ha. Karon kay sayo makakaayo na ligo, nagplan siguro kang ulaag. Dili manggod ko mulaag ma, direra manggod ko sa balay. Sao na lang to masabot karon nga mga tumig kompyuteran. Maayo kung mauna, kagahapon kay wala ka man ka mapiti. Karon lagi. Iniguman nimo kaon diha. Paglimpyo sa sulod. Manglimpyo lagi kuron ma. Oh man day kuro panglimpyo, masibat day ko. Gaya bibilang ko, kaganina naman ko nagpaabot diri. Dili ko ganito sila maabot ron. Naguna-una man jud kog adto kompyuteran ba? Naabi ako di size diri o, igurot ko nagdula og Super Mario. Ganiyara ka? Ya si Maria na dire. Kabalo bitaw kang ako ra isa diri, nung mutana pug ka. Kaya si Betty imong gihapit. Ay si Betty, wala man sa ila kay naigilakaw. Unsaan man nato meron lusyo nga wala pa man si Maria? Unsa na po kay plano aning duhay? Ako. Dahil pud kayo clear oy nga kita rang duha mo adto sa kompyuteran. Mas maayo jud to nga naa si Maria kay para bibo ba. Kung nabay ako'y 20 o, ihurot ko ni ron og dula. Ani na lang clear. Atuan na lang si Maria silang balay. Ya diri lang ko magpaabot sa imuha. Ay pakalusyo, buot-buot. Wa kita sa dagway siyang mama kagahapon, perti maganitong isuga. Kula ta ninyo kadagan, impas yun ta ninyo ato tanan. Ikaw na adto dito lusyo. Ay, abuto na lang nato mga pila ka minuto. Kung dili gyapon siya moabot, manglakaw na ta. Sige. Unsa na inyong istoryahan diha? Ay na diya dong pawiks. Oy, gyapon, sumungiro bla kay ka. Kung wala ka sigtan o sa mangga gahapon, dili may masagpan. Bala dai na ko diha ug masakpan mo. Sa sunod gani ug manago mo dito sa dakong punuan dili kay ang naong ray matago, ang lawas makit-an. Ay Maria! Sumbungiro jud ka Dudong Pawiks. Pungiro gyapon kabalo nako manglaag na pud mo Maria no. Laag gyapon, unsa na mo paglaag ron nga wala pa man si Maria. Madto ganito may kompyuteran no. Clear, paghilom ba? Imo naman unang gistoryahan. Kabalo biya kang sumbungiro na. Itug ana puta na ron. Mga aktor ay mo kompyuteran ha. Unya si Maria na lang ang kulang. Kato si Maria, dili gyud to kalaag kay gibantayan to siyang mama. Ani na lang na ako'y kondisyon ninyo. Kondisyon? Unsa naman pud na? Simple ra kayong kondisyon oy. Tagaan lang ko ninyo og 5 kangusyo. Pagkahuman, ingnon ako si Maria na nagulat mo dire. Ang tirada ana, agtuman ko sa balay nila Maria no. Kinama ko tuyo siyang mama. Akong lingaw-lingawon og istorya iyahang mama para makasibat siya unsa man. Okay mo ana ang ako ang kondisyon? 5-5? Nagsisesro niya ko. Pero okay gyapon. Ikaw siya, okay ka? 20 man ni akong kwarta, wa man ko sinsinyo. Kapilan sa ko diha, bayaran lang ta ka dito. Sige, Dudong Pawiks. Okay, mismo ang kondisyon. Ang binago. Oh, dara oh. Okay, paabot ako diri ha kay ingnon ako si Maria na nagpaabot mo diri. Dili ka ta inaro na tong Dudong Pawiks clear. Dili pud siguro oy, bantay lang siya sa tuwa. Maria! Oh, unsa man Dudong Pawiks? Ay, diri. Unsa pa may silhig ni mo diha na ganina ra man nagulat si Claire og si Lucio si Muha kay manglaag daw mo sa kompyuteran. Saan ako paglaag na naama si mama sa sulod, gibantayan ko. Kabayahan na biya kay salas ko Mo biya magsumbong kagahapon. Isumbong gihapon. Alang hindi mo makitaan si mohong mama gahapon na ang inyong gitaguan na mangga piting gamaya unya upat mo kabuk na nago. Oh, Dudong Pawiks, unsa may tuyo? Naginuhungay mo diha ni Maria. Wala na ngoy. Ginala ko si Maria ng Banang na buutan kay siya kay nanilhig. Ay, akong ipalimpyo. Puro na lang laag ang nasaw na huna. Unsa may tuyo nimo Dudong Pawiks? Maria, ginaon ako istorya imong mama. Pagkahuman si Batay ha, kinagulat si Lucio ug si Claire si Muha dito. Nang! Manghiram ta kog kaguran si Muha ba? Kaguran? Sige ra man kaghiram og kaguran. Unya dili ra man nimo iuli, matagbaw ko kuha sa inyo ha. Uy Maria! Maayo gani kay naabot si Dudong Pawiks sa balay. Gilingaw-lingaw niya istorya si mama mo na nakasipat ko. Kaya tara mga to na